kilig-kilig. Kinsa ka na yung kaistorya ka? Tanig ka na ko. Maudi ay kada asa mo adto ko yung cellphone. Oy, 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 oy! Ang sanay mong naong nga muro kang kikilig. Kilig ba ko? Kinsa na, kinsa na! Kisa na. Cellphone ba? Natingala na ko nimo. Pila na ni kaadlaw natingado ko nimo nganong wala ka kag CR dakuyog ang cellphone. Alam ka, sumpay mas kinabuhin ako. Sumpay. Kunya puntak sayo kag gunit ang cellphone. Pirmir magdalag cellphone. Alam ka, sumpay ka mas kinabuhin. Cellphone be, ambi be. Hold ako sa cellphone, pakit ako para may gubot. Wala raw, pinanadaan. Ang usa ka cellphone. Ang bag-o man ni katong akong gipalit nimo, ang katong daan. Araw. Unsa man kay mura man sobra pa man pili iya. Ang usa. Tolo man ni, tolo. Araw. Yan eh. Tago asawa eh. Ya, aswa ni naptanon kini siya eh. Privacy. May opening nyo eh. What's up, Mario Pare? Ah, this is Impigo! Itong inyong nasaksihan nga video ni Ariel Tok siya mga pare. Yes! Karon mga pare ako ang introduce niyo ang bago nga games na kining Super Games! Super Game mga pare, dali ra jud kayo mga pare. Yes. Register ka tapos nagiging sila mga games mga pare. Ug ipakita na ko ninyo mga pare ang Super Game. Ano siya? Mano siya ang Super Game so na kay account lab. Kung mo rin yung Super Game Oh, niya? Super Game sa first stop up mo na kay 10 pesos sa iyo 100 na kay 50 pesos sa imo 200 laba na mga siya lab na sa akong okay type na sa color game unlock pa rin naman sa ubang games lab Wow! dapat mo top up ka lang dati lab top up 100 200 500 sa 500 na kay 50 pesos sa 1,000 na kay 50 gold pa man daw so dali na kay lab withdraw ka lab through GCash na po butan nimo amount tapos amount number amount ba tapos GCash number tapos withdraw nimo so dali na jud kay mga pare Yes. super game mga pare ibutang na ko ang download link sa comment section section. pero pasalamat ko na ko sa mga OFW sa mga Bisaya sa tibok kalibutan na Yes. sa Luzon, Bisaya sa Mindanao mga Bisaya, Hurot o sa Yes. mga Tagalog. Ilunggog, ilungga. Kahit hindi nakakaintindi sa mga Bisaya nanood pa rin. Maraming Thank you talaga. sa inyo. So maraming salamat. Don't forget to like Impiger. Unbig di sukatan! Impiger lang malakas. Yes! Thank you. Thank you!